Lapu-Lapu City ipaubos sa enhanced community quarantine nga sa musunod nga 72 oras. Kinihuman may usa ka presumptive positive case sa COVID-19 ang maong dakbayan. Nagpahigayon og tracing ang crisis management team sa mga nakaistorya o nakaduol sa maong tao. Siluan mayroon din sa report. Gikonpermar ni DOH-7 Regional Director Dr. Jaime Bernadas nga may usa ka presumptive positive case ang dakbayan. Usa kini ka lalaki nga senior citizen nga taga-dakbayan sa Lapu-Lapu. So duha ka klase ang atong result karon sa Vicente Soto. Negative o kanang gitawag nato og for confirmation. Now, ang naabot karon nato nga result din sa Lapu-Lapu nga ato nang gipahibaw si Mayor, natay usa ka presumptive nga for confirmatory. Nagpahigayon na og contact tracing ang crisis management team sa posibleng nakapaduol o nakaistorya sa naasoy pasyente. Gi-isolate na usab ang iyang pamilya. Now that we know nga sa initial test, nagpositibo siya. So, ang ato lang nga dili siya palitag mo o mo positive siya, dili siya mo kuyanap. Subay niini gipahibaw ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahongtian nga 72 ka oras gikan karon ipaubos na sa enhanced community quarantine ang dakbayan. Wala nay mga public transportation nga tugutang makadagan ug pasirada na usab ang tanang mga establishmento. Bukas hinuon ang mga groceries, pharmacies, hospital ug bangko. May itaga na hinuon nga bus, matag barangay nga mamahimong kasakyan sa mga trabahante ug sa may kinahanglang paliton. Per barangay, actually, doon naman sila ilas ang mga sakyanan, dungag ni siya. We will put 1 buses in every barangay and we have standby buses nga ato ang ibutang. Napoy instances nga mobiyahe sila ato padung sa outside Lapu-Lapu, wala naman tayo public transport, so pwede sila ihatod sa family member as long as you have the quarantine pass. Hayan may quarantine pass nga ihatag ang matag barangay alang sa mga trabahante o kinahanglang magpakonsulta sa doktor o may paliton nga panginahanglan sa pamilya. Talking on the food supplies, we have enough. Natay insakto nga mga pagkaon. And the local government, dili namo sila pasagdan, amo silang atimanon. Sa pagpatuman unya sa enhanced community quarantine dinhi sa dakbayan sa Lapu-Lapu, gidasig sa mayor ang mga upunganon sa pag-cooperate aron matunhay ang pagpatuman niini ug malikayan ang pagkatapa sa coronavirus. Uban ni Philip Patricio, Luan Merondina, Balitang Besda.